sabay dili ganahan isugaling kinabuhi ngadto sa usa kabahan di nga imong gipili kung adlaw-adlaw niya ingon kanimo nga sa adlaw-adlaw ka tugmaon o pilion. Guniting ang pagtuo, ipadilaaw daw kalayo nga balaan sagrado. Gabagaran ning dughan ko o kung ugma na ang gera kanunay kung sandata ang pasalig mo lagda nga diri ka mahilong na bato